Maayong adlaw mga Gordyang Bisaya. So, kumusta? Pasalamat gihapon ta sa Ginoo karong adlaw nga gihatagan ta og maayong panglawas o grasya sa tag adlaw. So, mag-vlog na sa ta karon. Ang atong vlog mahitungod sa ang pagminti na sa maayong relasyon sa imong amo o sa katauhan. So, apan sa dili pa sa tanang nga nag-subscribe sa atong channel, damong salamat. O sa wala pa nga bago pa lang sa atong channel, palihog like, comment, share, and subscribe. O pinduta sa ang bell button aron updated ka sa atong himuon nga video ug atong i-upload. So, why damong istorya ato dayong sugdan ang atong vlog, no? Vlog number 5 may tungod sa maintain effective relation with client and the public. So giingon din nga customer service. So kini siya mo apply ni sa tanan maski maunsa man ang imong profession, gwardiya or any kind of profession. This will be applied, no? Plan effort in dealing effectively with customers to satisfy their needs through right attitude that promotes good relation by keeping an attitude of courtesy, promptness, helpfulness, good communication, impartiality, and sincere concern for customer. So matud ba ang pagmintina sa maayong relasyon sa imong amo ug katawhan? Una, maayong pamatasan. Panduha, pagkamatiнаhoron. Unay mo sa makita mo siya, unay mga tao mo. Good morning ma'am, good morning sir, good afternoon ma'am, good afternoon sir. So mao kana, no? Pagkaabtik. Kinahanglan dito sa paluya-luya kay unsaon man lang pagsalig sa ato anak sa tao nga ato dili ganahan. So pagka matinabangon, so una tayong makita nga kinahanglan tabangan. So atong tabangan o wa man lang tay laing gihimo, no? O atong tabangan aron makahimo sa tagmaayo sa atong isig ka tawo. Maayo magipag-istorya, dili singka-singka. Maayo man ang uban kumugwardya ko, no, singka-singkahan o sa paniha nga mga lain pa nga profession nga pagtanaw silang sa ilahang kaugalingon nga medyo taas, unya na itaw nga modul sa imo nung murag underestimate nimo, dili mo na, no? Para ma-maintain nato ang maayong relasyon sa mga tao. So kinahanglan nga maayo ka makipag-istorya. So napay lain pagkadili mapihingon og sincero ang pagpakabanaalang sa customer. So tanan ingon pa nila, customer is always right. So tanan himuon nimo para ma-satisfy nimo ang imong customer. So direta sa 10 Commandments of Human Relation, no? Mo ni atong mga yung pa halimbawa para mamintina gyud ang atong maayong relasyon ngadto sa atong amo ug sa katawhan. Una diri giingon nga speak to people. So pagsulti sa mga tao. So importante kay dili gyud amang, no? Gamit kaayo sa atong trabaho ang communication skills o good communication skills. Kinahanglan ka makipag-istorya sa tao. Paunsa ka man maka-communicate, mas lalo sa pareho sa atong mga gwardiya, kinahanglan ka good in communication, no? Mauna, number 1. Ang number 2, smile at people. So musud gani ang tao sa ato ang lado o sa ato ang perimeter. So ato i-greet, good morning ma'am, good morning sir. Then smile, dili ta kasi mangot ni murag sa puongan o sugong atong simod. Number 3, call people by name. So tawagon nato ang tao sa iyahang
ngalan or dili man nato kaila, so atong tawgon og ma'am, sir, kay naa gihapon ang pagrespeto sa tao, no? So number 4, be friendly and helpful. So mahimong mahigalaon ug matinabangon. So makipag-amiguhon ka, kinahanglan yun para ma-maintain. So number 5, be cordial. So mahimong buotan. So kinahanglan buotan. Number 6, be genuinely interested at people. So kinahanglan interesado ka permi sa tao mo, ganing nagtrabaho ka niya na. Kinahanglan niya interesado ka sa tao, kung sa ka man mangita kang trabaho niya, di ka interesado sa tao nga moatubang ka permi sa tao. So kinahanglan, no? Kinahanglan kay na. Number 7, be generous with praise but cautious with criticism. So mahiyatagon sa pagdaig apan mabinantayon. So daygon ang dapat daygon, o sawayon apan sawayon ang dapat sad sawayon. So mauna. Number 8, be considerate with feelings of other. So magmahuna-huna sa pagbati sa uban. No? Mas lalo na sa ato, mas labi na ako na guard sa usa ka hospital. So kinahanglan yun ang huna-hunaon sa timong feelings sa uban, no? Usahay na doon ay mga palisiya ang hospital, unya limbawa na emergency, so niya i-park diretso sa ang sakyanan. So dili nimo dayon basta-basta imo dayong sitahon. So kinahanglan og imo mang sitahon, imo sang pahuwayon ang tao, no? Kay emergency, so grabing kuba-kuba ng dughan niya, grabe nang kanya imo dayong sabayan sa tuan, adili, no? Yun ana, dapat maging considerate sa ilahang gibati. So number 9, be truthful of the opinions of others. So huna-hunaon ang opinion sa uban, no? Dili kay pirmi lang imo opinion masunod. So kinahanglan atas ang huna-hunaon ang uban. Kaya di taghibaw, mas maayo dito lang opinion kaysa imo, no? Ang number 10, be alert to give service. So magma-alerto sa paghatag o serbisyo. So maora ka na, hinaot nga doon na sad mo'y at nahibawan sa ato ang vlog number 5, ang may tungod sa pagminti na sa relasyon sa imuhang amo o sa mga tao. So salamat sa tanan nga nagtan-aw ug maayong adlaw.